Umadanin di pa naggraduar mo, Mia. Unjani, katagyaman nakmanin kan ka. Ado ti na itulong mo kanyak tapno maka-eskwela Pasit ti pa nagayat ko kin karayta. Kan para madlakadataan wa. Saan? Ha? Wan matkiti. Okay. Kaano nga ron ti pa naggraduar mo? Inton umay alawasan. Ngam oray di kan to umayan. Tanilolak ti mangimartya kanya. Kan busy ka talon mo saan? Ha? Well, ang mabalin kong itantan ti trabaho tapno madarayak mo ti pa naggraduar mo. Saanen? Mabiit matladay chay. Mataktak ka laeng. Iso asaanen, Johnny? Ay kablawan ka manan, Mia, apok. Nakagraduar ka na ti kolehiyo. Agyaman nak, Lola. Ay na, di adal akong Lola. Wan nga rod. Agyaman nakatainggad mo ti panagadal mo. Ay wan, ayan tinobyom ngay. Jakon inayaban. Tama nagbabain mo't laday chay. Saan na abagay ti dumaray iti kakastoy? Anya? Naimbag nga orasyon, nanang. Umay kami man. Ay manuhak nanang. Nala, sumrag kayaw. Naimbag man ta nakalagip kayo ngay may. Wen, tanadamag mi ti panaggraduaran ni Mia. Nakagraduar ka nun iti kolehyo. Wan na. Imbagak nga awagan na kayaw, tawisan na kayaw. Di namot kayat. Tapno dimar ay kayo kumamat iti graduation na di kalman. Ayan ni Mia ngayon nanang. Adda dita silid na. Nakaturog sa amat. Mala, di yun disturbon numat maturog. Urayan milaangan ang makariing. Ayun, addain sangput mi ang native amanok kan presko anat natang nanang. Ipan ko na di kusina na iti insangpot may nanang. Malaka makamukan marok. Partyan tayo nga ron tayo sang payaw tayo son ti blowout ni Mia naggraduar. Isaw ti pagsasangwan tayo. Apay nga dadagi jay nga agas sangwa dito balay, Lola. Ay na, saan ka di akas ti pa nagsasaom ka dagiti dadakkel mo? Inaken amam dagi jay. Isuana nang kantatang kunamat Apay nga dada dito kuna. Umay da ka nga ron kablawan iti pa naggraduar mo. Sayang, tasaan daan na kadaray ti graduation mo. Di mo mat ngamin inawis ida. Sika mo lang ngamin ti mabalin namang kontak kadakwada. Tas ikatada cellphone na. Talaga arupat kwarta dagitado. Apay mananaya kasta ti pa nagsasaam. Itatanaam da nakagraduara kon. Ti amuda siguro agtrab-trabaho akon kat agsusweldo akon. Itataaddan pa kairanudan da kanyak sada kun di pakita. Mia, apok, di ka gimulay ti sakit tinakam ka dagiti dadakkel mo. Lipatam ka din, tinapalabas. Saan akas ka rin na timang lipat, Lola? Taawan pa'y kinaimbag nga impaay da kanyak nga anak da. Awan serbi kadakwada. Takas jaylat kalakana ti panang ipadawat da kanyak kada kayo. Mala, sana balay. Tasyak mo tinang tedandakan ka. Awan sabsabalay, apok. Uray pa'y. Rumwara. Papadam ngay. Kamangantayon numadamdam ha. Dandani maluton, jay luto da karne manok. Mangan kayon tulatan. Tamang anak tun ijeruar. Ay, di kan rumwar. Silibraran tayo nga ron mo ti pa naggraduar mo. Da kayo latan ti ag-celebrate, Lola. Awan ganas kuno dagita atat tao ti kasangsango. Oh, apay na kami suot kami Masurunak ijay balay, Johnny. Taadda dimtang akalaban. Ha? Sino? Dagi jay rupat kwarta adadakkel ko Naamuan dalaan na graduara kon iti kolehyo. Imay damot na. Ha?
Tiyan mo da siguro, adda trabaho kon. Kat agsusweldo akon. Umaydak siguro dawatan iti kwarta. Anya? Kalpasan nga impadawat da. Kundi asidagda ita, tanakalpasa kon iti panagadal ko. Alakit, dadakkel mo latta na gitya eh. Respeto am latta ina ah. Di dakto pa'y pinagan ano idiubi nga. Takasano, nabisyo da. Dagijay bisyo da, ti impang pangruna da. Binaliwaladak nga anak da. Ala, lipatan mo na ita. Di ka agimulay ti sakit tinakam. Aywan, agapit ako ni timulak intun Sabado. Mabalinan na iti mulak atarong. Oh, apay ngagsanay ka ngay. Kastalat ta ka din tar aramidam. Ti aggargar din. Awanen tinangat nga tong arapaap mo iti biyag. Aggamgamulo kalatan iti daga. Katanya nga ron ngay. Awan ba't nailapas ko a kurso? Nakalpasa kon iti panagadal ko dyan. Ngam tinobyok, aggargar din. Anya langan ti sawan dagiti tao. Ha? Apay, ibain na ka di anobyo, Mia? Kasla silang ngamin akitaan dyan. Saan tang agbagay no kas na. Kat sigod mo't tan nga gargar din ak manipod na gayan ayat ta. Basta, kasla saan tang agbagay dyan. Anya? Sapay kumata diyo panunutan, ana brainwash japo ko. Takanayon kumatabagbagaan. Ngam talaga nga dayo tirek na nakada kayo. Maawatan mi ti alak mi nanang. Ngamin, nabayag adi kam nagpakpakita. Ken sagpaminsan la ida pasyaron mi. Wan nanang, iso adi mi mapabasol di anak mi, no apayakas di itakada kami. Agyaman ak nga ron tamawatan niyo. Ngam kanayon ko abagbagaan. Jak pulos inya dayo tirik na nakada kayo. Talagan sa nga datang sit na. Ala, sana bali nanang, tamanipod ita, kanayunan min ti pumasyar dito'y balayo. Uy, Mia! Si kamat gayam data. Ala, dandan di ka nabigbig ah. Si kamat gayam Remy. Agtrab-trabaho kan? Wan, nalatak akumpanya di pagtrab-trabaho. Ala, desente ka mo tangog kawas. Kaslasan na si kajay Mia nga mammo kidi. Very neat ka pa yan nakitaan. Talaga kas na. Siyempre, di adal akon. Professional akon. Ah? Wen nga rod, naimbag ka pa'y, napintasan ti trabahom. Angam siya, aglaklako lati di palengke ti panggadak. Dumalatan no nakalpas kay ti panagadalan niya, ta opisina ti pagtrabahwam. Angam siya, iji palengke tinaldaw ngayan ko. Sige ata ni ururayan da kung dagiti padak a professional iji restaurant Remy. Panawan kan, subject dagiti gagayim ko a padak a professional. Anyat lakom ita, Johnny. Abakan obe. Naibus mo't ngaminan tay kamote amulak. O sige, apag iso, awan lako nga ubi diti pwesto. Awan tinangyag ita. Ala, bayadam nga rodan na, tagawid akon. At dapat ngamin aramida ki di garden. Aywan, nasabat ko man ni Mia idikalman. Si mabali mo, ti pa nagsasauna. Saan na nakasi di anapasig, kan naragsa ka makisarsarita kanya. Ha? Kaslasaan mo nga isutay sigod agayim ko ani Mia. Nagbaliw mo ti pa nakilangan na kanya. Sa bagay, di adal nga minan, mangupopisinan. Paspasinsyam latan yung gayem mo, Remy. Narigat siguro ti trabaho na yung opisina da. Ay, may kawak lang amin. Gagangay na siguro. Tauray siya kanobyo na medyo nagbaliw ti panakilangan na kanyak. Ha? Anyat kahit masawan? Sigud mo't nga muna aman nalo na. Ngam kasla ibain namot ti kasta pagsapulak. Ngam awatek latan. Ta ay ayatek ti gayem mo. Anya?
Ngam amom, nagswerte di kayim ko. Takaskan ka tinagbalin a nobyo na. Nakasingsingpot ka lang arudan, naggagat ka pa'y. Kan nataer. Ha? Ay, saan ba? Pasablugan nakmat, Remy. Ala, saan man? Pud na dagiti ibagbagak Johnny. Ngam sa anak adi-ada, lakas ka ni Mia. Madanagan nak nga ron. Ang mga isukat nak to itipada na profesional. Di naman siguro maaramin ti kasta. Nang runak at dakkel ti utang na aning baga nagamkan ka. Dakkel ti na itultulong mo iti panagadal na idi. Amok day tataopen kayo kan ni Mia kanyak. Tawan ka nga ron sabsabali. Tanasingad kami nga gayam kan ni Mia. Lain mga oras mo, Mia anak kao. Apay, anyat masapul yo. Umay kulay ted to yung pinuros ko abungat papaya. Kalalaingan na tilum na. Ken ada pa'y rambutan ditoy. Kabarilak ti gumatang iti kakasta, dadan trabaho. Ngam na pres-pres ko na gito'y, Mia. Apay nga aramidin nyo ti kasta. Itatanak kaadalakon, kat adan trabaho. Sakay kundi itad iti kakasta kanyak. Siguro, namnamain nyo asukatak iti kwarta dagitaan niya. Li, saan mo, anak ko? Kaya't milati bumawi ken ka. Tamo mi mo tinagkurangan mi ken kay ti kalabas. Itedyokin ni Lola sigurado akayat na dagita. Ninanang ti ikanyo iti kakasta. Tano siya, adda kwartak apaggatang ko iti kakasta sa anak nga bibisin. Ha? Pas nagam ni tatang mo, apo! Sana di tayo terido ti pagsaritaan niyo. Ala, sumrag kayo na. Agyaman agta di na kun pinarigat pa, Mia. Inaklon mo na gusti panagayat ko ken ka. Una, tama nga no agaram kay ti sabali. Takas kan ka ti kayat ko apaki asawaan. Agyaman ak, Mia. Ikarik, agbalin kan to ananam ay ti sidong ko. Ipaay kun to amin na kasapulam. Agyaman at no kasta Arnold. Kaano nga rod nga ikasar na? Ikasar kay ti kabita na parawan. Kalpasan siguro ti may sawan no duatawan. Anya, iti kapitan a panawan ko nam? Ngam duatawan pa'y ti urayan? Kaanon tupay nga eh? Ada pa nga min importante nga sa sikaswa kita. Ang bayam, kita no kasano amay singit ko ti paragkasarta. Ta kayat kumaten nga agsimpata, Mia. Lola, isa ni Arnold, nobyo. Ah, May mga orasyon na. ay, kastamat kan ka, baraw. Sir ko nayo kini Arnold, Lola. Tapadak a profesional. Nangato ti saad na iti may sa akumpanya. Ah, Si kakit di man, Mia. Sana na masapol. Kaslaklas ang sabali na ano awagan da kiti sir. mala. Mabit lang, tay sa ganaan kayo iti merienda yo. Uy, Mia, apay akas jay. Di mo't ni Johnny tinubyo. Idi, ngam saan itan. I-break kunday kya tao. Saan kami ngagbagay. Anya, Ni Arnold ti ay ayatak. Ta iso ti padak a profesional. Iso ti bagay ko a pakiasawaan. Di adalak. Nga manalon kit din ti pakiasawaak. Ay sana. Silang akitaan, Lola. kasano nga rodin ni Johnny. Sapay nagsingpat. Kan laglagi pa, mano saan nagapukan kwa na. Saan ka nakalpas iti panagadal mo? Iso, tinang tultulong kan ka. Kat bayadak to ano anyat ko na. Tulungan nak to ni Arnold amang bayad iti nagastos na anang paadal kanyak. Saan na problema dayta? Ta professional Jane Nobyo, Lola. Panga si Mia. Di na kumamot ikalang akastoy. Apay akalat mo't latanti panangisinam kanyak. Anyat basol ko ken ka. Awan basol mo? Iso na laang ta saan tangarod nga agbagay. Saan adata tinaikari para iti tunggal maysa. Ay ayaten ka, Mia. Ibawing mun iti sabali day ta panagayat. Sana siya ti para kan ka.
Sumapol kan iti sa bali nga ayatem. Oh, adto yan ti bayad tinateng mo, Johnny. Agyaman ako, Remy. Madlaw ang naliday ka Ay, makipagladingi ta kiti pa nagsinayon ka ni Mia. Ngamno kayat mo, kasaritak ti gayem ko. Ay, wag. Tapno saan nakaasinaan. Saanan? Namin anon ngay nayayok. Ngam talaga natangkan ti desisyon na. Kat kinasakit. Adda-adagos nang isukatan na kanyak. Anya? Pada na matlakan a profesional. Kasta ti imbaga ni apong na kanyak. Kumusta kayo, nanang? Gasto ya, nasaya at tamit. Di mo matkadwa di asawam nga imay. Napan nagtrabaho. Ay, nangyagak itinatengkan protas, nanang. Magyaman na ka. Ngamawan ni Mia na pan nagtrabaho. Talaga nga inrantak ti imay bayat ti kaawan na dito'y balayo, nanang. Ta sigurado ang mabatrip manen no makita nak dito'y. Kat, kumustan di apo ko yo? Ay na, masikog. Ngam di da pa'y malagkasari tinubyo na. Anya, apay kanungay. Diyak ka mo Makumikom kanulaw na di lalaki. Ay, tamalaksid amang opisina. Ada kanupay sa balya negosyong asikaswan na. Ala, tilay bagbagamat si ka, Johnny. Intun kwan, mamatiakan ka. Kat patyan nak ngamin Nabayag mo nga agar aramakin ka. Di nakpalapat yan. Agayatak ken kan. Sapay ko matadapan na kay Karik, Remy. Kwa, mabainak mo, Johnny. Ngamin, gayam ko jay ex mo. Anya ko maita. Awan mat problema iti dayta. Di mon panunutan ni Mia. Tadan sa baling asawa na. Di may papan kadata ti panunutam. Aklo na nakon, tay kasarakan, Remy. Agdate naman mat itirwan, honey. Manipod nagkinaawatan ta. Dito'y latabalayan ti pagkitkinaan ta. Di nakpay impasyar apulos. Kandi nakpay inyam amo iti pamilyam. Pasensya kan, sana mabalin nga parang kakanakwada. Tama nga nuriribok ti mapasamak. Amay, anyat kayat mo asawan? Lading itag no inlimad ko ti amin. Ngem sana pod no abaroak. Ada pamilyak. Anya? Di ta mabalin nga public ti relasyon ta. Tama nga no may garum ta. Iso nga anusam ta ti kastoy. Ti limad a relasyon ta. Sa nabalay ta kanayon akmat nga umay di ti palayo. Apay anagilimad ka kanyak, Arnold. Inalilaw na. Sorry, Mia. No jak nagilimad kan ka iti. Sigurado apaayan nak. Angam di ka madanagan. Si Kati ay ayatag. Jakun ay ayatan ti asawak. Di kay baybayan iti sikog mo. Na kayo ti pangpangrunak. Sinaam nga roden ti asawam, no di mo ay ayatan. Sana mabalin. Ngamin, palaban na diyang asawak. Amangan no'y darumnak. Kasangay ti anak mo itapok. Nga mapingawan tama na nga ay. Masurunak nga rod, Lola. Tanakitak ti post ti asawa na. Nagturdamat gayam iti sabali apagilyan. Awanan ba inday di alalaki? Nagkari a makadwami ita. Ngamsaan met gayam? Ulbud ay jay. Sinaam nga minin. Oran anwam. Di kan to agbali na naragsak iti relasyon niyo. Ta ekstra na kalaeng day di alalaki. Umay laeng numasango na. Ngam ti priority na. Kat ti original nga asawa na. Ay, jak mabalin asinaan. Ngamin masikugak manin, Lola. Anya,
Nagbasit pala ti anak mo, masikog ka manan. Wan nga ron. Jakmet na puutan, Lola. Kasano nga ro daytan ngay? Kastoy lata. Ano sa kun ati relasyon mi kini Arnold? Tinapatag. Addam ako na nga ama dagiti anak ko. Adda kami dito'y department store. Igatangak dagiti anak ko iti badod na. Tanabas si tandan dagiti badod na. Ala, pagyanayag ka magnahani, tani, amang ano may kaglis ka. Kumpot ka kanya. Uwan, honey. Dadyani dayjay ah. Ha? Mia! Ha? Nakita dakon. Pumanawak lakuman. Nakita dakmutan. Kumusta? Ay, kasi pudno gayam tinadamag ko. Ada kayo tinagkatuluyan. Uwan, Mia. Katni, masikuga kun. Ket, nasayaan Duwagaya man ti anak yo, Mia. Ayan ti asawam nga Ay, awan, busy. Sige Ha? sige, panawan kayo tani. Agri rin dagito anak ko. Ay, nakaapal na. Agoy-kuyog na. Ngam siya. Jak mabalin akakuyog ni Arnold iti publiko. Anyan ti kastoy agasak ko. Oh, Mia. Naimbag man ta impasyar mo dagiti apo ko mi dito'y balay. Nanang, kidawag ko matitulong yun. Ngamin, nakapsutan ni Lola. Dinan ka ba ilan ti mga awir kadagiti anak ko. Da kayo pala ko mati mga iwan kadakwada. Tamasapo lamang gadak. Takas jay mo ti amada. At daman sa bali ababainan. Iso abinaybay anda kamin. Anya, Iso nga agpakpakaasi ang kada kayo nanang. Da kayo pala ti makamo kadagiti anak ko. Bayat ti panagtrabaho. ay katun saan a problema day ta anak ko. Katagyaman nak, takayat nak ang mga iwan kadagiti anak mo. Pakawanan da ko ma. No pinakitaan kayo iti saan anasaya at iti kalabas nanang. Ha? Naamiris kong tibidot ko. Saan gayam arumbang atang sitan tinaganak. Nga urayan niya pa'y tinagkurangan tinaganak. Masapol na tagayam arespetuan kan raaman. Pakaragsakak dagita amang mga kukan ka anak ko. Aklunan me. Ado tinagkurangan mi kan ka iti kalabas. Ngam nakasagana kami amang sulnit iti ado ang nagkurangan mi. Agyamanak nanang. Awang gataga mo bakit? Tagawid tan. Awanan. Nagatang kumataaminan nga kasapulan ija kusina. Intan ija paradaan. Insan Romana! Ni matbite. Saka matgayam diya tabite. Wan, kasangsangput may. Umay kayo agbakasyon. Saan? Umay kamin agnaed ijay lugar tayo. Ay, kastaya. Ay na, sa buwalay matante pormam. Kanpi mo daw ka. Agpay so gayam ti bagbagada nga agpapudaw ija Manila. Ay na, kasano aya kat nakakulungak mutlat ng aminan iti ayan ti trabaho. Kat, kumusta nga ay adan boyfriend mo? Nakiasawa ak pa yan insan. Ay, taga ano nga di asawam? Taga Manila insan. Ay, kat agkukuyog tayo ng agawid, insan. Wala, umay kayon kinibayaw, taintay ijay ayan tiluganan. Ha? Anyang alugan? Jay lugan mi insan. Nakaparada ijay dayjay man nay. Ay, adalugan niyo. Uwan insan, umay kayon tanawaya. Da kami laang tinaglugan. Ay, uray muna kayong tada pa'y gayam gatangan me. Umakan ka riyo. Ay, sige, ipagbitay. Maminsan to na makilugang kamay. Sige, da kayo ti makamaw, bayaw karyaw. Mabayag pa nga grobot to di papagluganan ta. No nakilugan ta ko makadain sa mao. Kadata ko may didalanan. Agtal na ka man mat karyo. Kasla ka nga agraraman nga makiluglugan. Ha? Iparo pa matlaw na yan nga agbibisin ka nga makilugan.
Uray marabian ta nga gawid, bastahan ta nga makilugan. Na? Apay, ayan nagbaliw ti Jarmaw. Hindi nakita mga dalugan da insan mau. Anya nga nagbaliw nga ibagbagamat. Agtal na ka man. Tila salsala, wasawa mga... Apaan ka man ito'y paradan nga uray ado ti tao. Kayat mo? Malang arudan. Diyan arud agsasaon. Uy, manong usliang. Anyat sirsire pam itatawa. Ay, agtal na ka. Ta, denggak man ti saritaan diabete. Kandi karuba tayo. Ha? Anyat ibagbaga daya. Agdamdamag ngamin di karuba tayo nga marites. Kat damdamagan na. Numano ti pinaggatang da ijilugan da. Kat mano kanungay. Nangag mo. Kas ano nga mangag ko kat. Imasidag kamat. Dinisturbom ti panagdangag ko. Kaslamat kano nga nakaraman nga anya data nga kasinsinta. Kundi short pan pa ite nakiting. Kita mo? Gapo tapin mo daw dya legs na kundi short panan, ha? Adan samat asawa di asawa na nga si Mangpat. Baka kabit na ni Bite. Ay, uwan niya. Taapay nga handa nga nagkasar ito'y. Nag-awid ako maangay may nagkasar. Un nga rod. Iso nga burbur tiya data. Bak nang siguro data nga lalaki. Iso nga maitad na amin nga kasapula ni Bite. Iso matlagay ang mga limbastog. Tabak nang sadyakin kabit kanya na manong usliyang. Ay na, thank you dito'y inlibrem a merienda abi tay balasang ko. Awan anyaman na nana. Ay na, ad-ado pa'y ko maabindisyon ti dumteng kada kayaw, betay. Sapay la kumaanana. Gumatangak man. Apay, ayan jaglakla ko ito'y. Napan nagsiar, Romana. Malag merienda kamutan. Tanaglibre ni Biti iti merienda. Kaya't nakanumot nga i-share ti blessing na. Saan, Auntie Pilyang? Ada kwartak nga paggatang ko iti merienda. Ha? Hanak nga pasikat nga min. Hanga kaslay jay da dumaid ta nga na kay gamdalang iti basit nga kwartak at kunamatlaangan nga isudan ti kabak nangan iti lubungan. Ha? Nay, anyat sasawa mon, Romana. Awan, nanalagreng! Dara sa mamatag si Arita, nagbayag madatan. Ay na, pasensya kayon. Si Makit nga minti tiyan ko. Anyat gata nga maya, Romana. Asukar kan kape man. Nay, di ka gungot nga rodra. Darasan nyo kay dieta gawid akon. Masisirap ti matak itoy. Nasakit ti matak. Ay, mabit lang nga raw. Bala siyang gaw. Limas tong asasawam, Romana. Napakumbabanto pa di kasinsimaw. Ure pinmintasan ti biyag na. Napakumbaba nga. Kadno aday jay store nga agpaspasikat. Agasam data nga ay. Igigpilan na pa jay pitaka na. Ipapadlaw na kanumat nga na puskol nga. Sapay nakasyurpan manan nga aday jay. Ipaspasikat na jay nakurkurse nga legs na. Saan ka maasigo da kasta? Very close kayo idi ka ni Biti nga insamaw. Apay nga itang kakastakan. Padpadak lang matidi nga agdaw-daw at itibulong ti marunggay day jay. Ano na yan? Kanagpidpidot iti margrag-grag nga kalaman si daan ti paustena. Na. Kaslamat ka no nga sino nga kabak na nganan nga nakalaslastog. Lastog yakit di ha? Apay, anak ko na malastog ngayon. Apay nga yung bagana. Kadya pa nagilibre na ijay store Kadya pa nagshore-shore pa na ijay. Agraraman nga talaga. Ha? Tila pa kaririribo ka mo, Romana. Di ka agsurpan no kaya mau. Ay sanak nga ampang. Tap nag-short pa ita. Kan may sawan short pan ko nga nakiteng. Ano, boxer short ka? Di pa dawatan ka. Kaya mau. Pagan ano ko ma di ora awawan. Nasakit ti ulok. Na, unay lakit ka asawa ko niyang. Sumuruman ti kinaapal nan. Ha? Iso asan man na makaidnan. Lumabasak pa, ipagbitay. Ay, nasaya at nakita ka, bayaw ka riyong. Umay kayon to nubikat Tamangan tayo ije balay. Apay, anya okasyon ngay. Pablesingan mi man tilugan mi bayaw. Ay, kawin na. O sige, may kaming tutumulong agluto. Ay kat pagyamanak bayaw. Pakibagam tuman la kada insan Romana kan insan Usling.
Tapno jakon mapandita balayo. Uni pag, ibagak to kadakwada. Agasam man data. Talaga nga pasikat na diya nga bitik. Agasam ta ito'y pati pagpublisingan da iti Luganda. Di da pala impublising ang mati diya Manila. Ngam ito'y pala ang matkanumat. Tapno maamuan ti tatao nga dan Luganda. Tano maramanan tayo mo siguro ti handada, ha? Kaya damit agi paranod, bakit? Hanak nga mapan. Awan ti mapan. Haan tayo nga mapan. Apay ngay, inawis da tayo nga raud. Sa pa imbagak ama pangkam tumulong ka ni Bayaw Usling aglutaw. Ay! Haan matla nga mapan ni Manong Usleng. Kanya? Siya lang raud ti mapanay. Hang ka nga mapan kunakmat. Hanak nga pag high blood ang karyo. Ay, una yan. Boy, no kayat na timapan. Kayat na nga raud ti mapan, di mapan. Sige ka di Bayaw. Mapan, kano kayat mo't mapan? Handi ka nga lap-lap diyan. Imbis nga haan nga mapan ni karyo, imbaon mo mat Manong Usleng. Ay na, nagkapoy mati panunot mo nga tao. Kas ano nga maramanan tang ati handian ni Bite. No, haan nga mapan ni Bayaw. Ha? Nadamag ko nga may nga duwa nga litson ti alaan dia. Kan agparti dia kano tili mga kaldiyang. Sayang dia papaitan ti kaldiyang. Adaya kaldiyang. Ada kaldiyang. Inikak ni Bayaw ti silupin. Urayan ta nga iyag na dia kananta. Sigurado nga ag-isupot da jay. Ni, di kayo matgayam, tatang. Ay, wine! Umaya man, tamok adi kay napandita balay da bitay. Ay, masurunak ang makakit-kita kada bitay nga agpaskan. Sobra kayo Mi nga pagan ano ti mapan, makipangan. Kaslamat agpalpalama dia tao no, mapantay makipangpangan ti sabali nga balay. Ay, husto laeng. Tad adda lumastog da jay akasinsinyaw no mapan kayaw. Ni Romana ngay, napanan na. Napan kaday, ti ayan ti agpaskain. Haan aday di ko say na. Kahit adan trabaho, musleng. Awan pa'y mati ayab. Urayak nga umaydak ayaban, di agpaaramin ti balay. Awan mati aghayab nga. Pag anok, ti mapan ag-apply dita. Isudi ati umay no, adi kailangan dia. Ay, ikaw na. Ipakita tayo kadagita at tao asaan tayo asinsinan. Kanarigat, no nababati pagkitkitaan da iti pamilya tayo. Hehehe! Diyan may tulo ka! Mangang kamit ng bakit. Tadyay nyawig ko kaninyo kinibayaw. Ay, mangmanganan ni Bayaw. May hamanganin, Romana. Kanan nyo lang ha. Nay, mas, Nanganakon. Diyak kaya timangan iti handa ti pasikat nga tao. Tel mo nang pailang dita pride mo, adiyan ko. Kanan tapay dagitoy, tapno mabsog ta. Nanganak nga rodan. Diyak kurso na dadagita nga makan. Nay, papanam karyaw kaanakan. Inna man makipurdi ang agdalos iti garden ti kumpare kanday. Si kalaakan ayon ti makit-kitak arumrumwar di tabalayaw. Apay, di bayaw mau, awan plano nan ngagtrabahaw. Diyaman amaw. Ururay na mga damangayab kang kuha nang agtrabahaw. Katno awan mangayab kan kwa na, di papakpakan latan kada kayaw asawa. Ay napasensya kan karyaw Ngamasyanak lang amin kan ka. Takaanakan ka ka nga raw baraw. Iso nga isakit kamot Apay ngay asaan ngagtrabaho di bayaw mau. Kat nagdakkelan akarnay. Makigigyan lang arod kada kayaw. Amuyo mitiki na nga to, pregdan. Ti kaya na, isuda ti ayaban ti tao ngagtrabahaw. Anyan, grabe mo dagita at tao. Imala dala unay iti katugangam. Agpapadada iti ugalay. Alang arudan tay, panawang kay pay. Baliwan tay to, mantag istorya. Tanay, mapamutura say. Sigay baraw. Insan, umayak man. Apay bite. Pastor ka nak tada umay ko itad ka. Sige, sumrak ka. Di ka mo ngamin imay idi pa blessing mi itilugan may. Itad ko kumadagito kan ka. Badbado dagitoy. Naggapo iti abroad. Impaw it dagiti ipag kan katugangak. Ha? Adda pa'y couple shirt ditoy
Kukwayon kin ni bayaw. Ay, saan? Ada ba dume kanila kay ko, bete? Kukwayo lang data. Ha? Branded pa ada gijay ba dume? Data kataan sa nga branded. Ay, kasta aya. Dagito'y nga rod bestida kan pantalon ti alaamon, insan. Kan adapay bag dito'y no kayat mo. Ay, saan nan, bete? Thank you, latan. Itad mo langan ka dagijay mas agkailangan niya. Dagijay kakaasay nga tatao ti pang tadam. Tahan kami mat nga agbibisin iti kakasta, insan. Romana, inta kita ni tatang. Ha? Apa ni tatang? Intaray di ka nung arod iji ospital, tas makititiyan na. Ingga na nga naon ulaw. Uy, ay, sige nga ruta, agrubwatak. Masapul ka no nga operanda. Ay na. Tay ka rin dati bato ti aprok. Ano ka no nga binti bato na. No saan na maopera. Amang ano kumaro ti sasadek. Apay nga ito'y private nga hospital ti Mayanyo. Ay na. Ay. Dito'y matinangyagan dyan ang itaray kanyak. Tayo nga minti kaasid gan nga ospital. Sapay awan ko kwarta tayo, tatang. Ano sa inyo na dagdiskitaran na ka? Ay na. Ikay pala umutang ka dagiti kakasinsinyaw. Jak pa'y kayat ti matay. Kayat ko pa'y tiyagbiyagan na ka. Sige tag, tinulong kami kani Manong Usling nga agdiskitar. Tatang! Bakay, manong ay tinauroryo at ulaw. Ay, kurang pa nga rod. Nagdakal mat nga minti mabayadan. Ado pa yan nagpatulong ng kurang matladta. Anto'y tinayom mau. Tay naglakwak iti baboy ta. Sige nga rod. Iso pa nga pag na yun. Insan Romana, umayak man. Ay, insan mo rayay. Inkapastragay. Gundawayang mo tintagpatulong kin kwa na bakay. Ison sa langan, ti saan nyo anasit ka nakabagyan niya. Ha? Insan, Ka na eh. adda kayaw. Ay, ibag! Dumano ka taoy! Anda kami tunag! Nadamag ko tinapasamak kini Uncle Insan. Iso nga umayak mang tad ititulong mi nga agasawa. Ha? Kat, naopera ka din ni Uncle. Saan pa nga rod insan tawan mat kwarta nga mausar? Kurang mate na urorme nga tulong. Manuti kurang na ngay Insan. Ibagam barang kabailan mi nga itad. Ay na. Agyaman insan. Talaga nga nagsingpat ka. Han ka nga naimot nga kasinsin. Kan uray bimak nang kangkat hang ka nga nagbalbaliw. Amuda kami latang nga talyawan nga kakasinsin mo. Ay na Insan, asino kumangay tagtitinulong no saan ada tayo. No adda ka sa pulan nyaw, di kay kumaagbain nga umasidag kada kami Insan. Tasi dadaan kami at tumulong no adda lakid day. Ay, agyaman na kasinsin. Kat sorry ano medyo sinupsopladaan ka iti kalabas niya. Kinapudno na ada limad nga... limad nga apal ko kanya minsan. Iso nga pasensya ka na. Ngam saanan tadta. Han kan nga supladaan. Tanasing patkain san biyete. Ay, laklakayan kayo. Ngam da tao pa'y lati mangilaba iti kawusyo. Anyaman ti pagmurmuryutan yun ayan anang. Di ka pa'y lang amin mga sawa, buyeng. Tapno adda para labam ken para luto iti kanam. Nagmayat ket ti kastabyag mon. Agbulak-bulla ang ti pagalistuam. Di kay kadisumanir mo nanang. Gagangay na tabaruak ket nga road. Wen ngem bumaketak meten buyeng. Jakun kabailan ti aglaba iti ado. Tanasakit meten iti saka, siket ken imak. Iso ang mga asawa ka man laengan. Wala nang, di kay madanagan tayo nakagbirok iti asawagaw. Sige, inakaon. Naa, tamapan ka man nagbulak-bulan buyeng. Inak nga rod agbirok iti asawag. Bigbigat nga agsersermon kayo nanang. Ay narita anak ko, maistresak iti kabsat mo ani buyeng. Nakaaro ti kinasadot na. Jay laag bulak-bulan ti pagalistuan na.
Awan mo dengdenggan na pa magbaga. Nga rod kanayon ko abagbagaan. Ngamawan mo't dengdenggan na apulos. Ibagbagak pa yun ang mga sawa ko man. Tanay, lumakayon. Kasano ang mga sawang hay, kat di nan sama mo tagaram. At damat cellphone na anak ko. Di iso ko mati o saran na nga agaram. Ay no pa sa raibati na ti cellphone na iji balay. No sumurot kinila kay kong agbiyahe. Kasano ngay nga agaram kawan samot usum na iti babae. Ay, anya nga taaya ti pamayak iti dayje akabsat yu anak ko. Umagon ka di tanbuyeng ta sikaman ti mapan agpastor. Jak kabalan ti magna ta simrumanan ti arthritis ka anak ka. Masadutak. Masakit ti ulok tatang. Kasano adi ag sakit ta ulong buyeng. Kat nahang over ka manen. Kastala ka na yun ng aramidam. Di ka pa'y tumulungan iti trabaho. Nagaduman nga ibagbagayon nanan. Nakayo man lang ti mapanagpastor na maturugak pa'y. Nasakit na talaga ti ulok. Oray kamutin buyeng. Di kalagnak nakam. Kastamlatan iti agnanayawn. Aglaklakay ka akasta. Ay, di kalagbain. Nanang, apay ada kayo tinapan nagiwayway itinwang. Ayan ni Buying aya. At dayje balay mayat ti tuturugan na. Agatritis mo't ni tatangyaw. Na, anyat urasan maturog pala ni Buying. Nahang over manen Iso nagrigat amariing. Itultulok yun to mga mintikasta. Ay, agruam ungtan yung amin ananang. Ay na anak ko, maumaakmet nga rod. Di nakmula dengdenggen. Makabannog ti sumanermon. Nanang, anda ka di pa di siyempre ginatang yaw? Naibusan. Apay, agtrab-trabaho kamat, ta sumursurot kamat nga aghel-helper kin ni bayaw mo iti biyahe na. Ngam apay adi ka makagatang iti syampom. Awan nga rin, naibusan idirabe iti kwartak. Nainom ko amin na. Ay katanusam nga rod ati saan nga agsyampo, tawan mo't gayam kwartam. Bakit? Apay ngay, di mo't agawid ni Buyeng. Kunamot ni Rita nga da kano dimagasan na abarkada na ijay daya idinalpas ti biyahe na. Kasta makapadanag mo't di tao. Ay nalakay, di ka madanagan. Talakayin abaro dya anak mo. Saanan nga ubing abasay. Uban mat ka di Ay nungay na bartak manan. Tila tinurturunan. Saan? Tanda ka no ijay balay ti barkada na. No kasta, di pa nagawid ni Buyeng, nanang. Ay, saan pa yung araw danak ko? Umumyan siguro na ije balay ti barkada na. Tay sumakan no ti kanayo na pagdagasan na. Tunggal malpas ti biyahe da kanila kay ko. Di na pa ilang arod alaan dagiti kawas na. Tagyanan ijay, no kasta ti kayat na. Lay bagmantal na kalagip ka nagawid Buyeng. Wala tatan. Ayan ni nanang. Adda di talikod ti balay. Agpakpakan iti manawk. Apay di nanang mao. Adalay bagak tatang. Nanang, bumuludak man iti kwartayaw. Apay, katadamot sweldo manak ko. Apay nga agbulod ka pay laang. Pangusaram. Naibayad ko iti utang ko ti sweldok. Bumuludak ko may iti kwartayaw. Tapang allowance ko laang. Isublik tumat laang no sweldoan nakmanan ni bayaw. Ay kat sigurado nga isublimot laang anak ko. Tanay, kakaiso na laang ang anabat-bati akwartak dayjay. Wala na, di kay kadi madanagan. Nanang, adamot ibagbagada nga arman ni Buyeng. Asino kumangay dayta anak ko? Jak mga rodam mo. Jak mo nakit-kita. Nangagkulaang nanang. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno mga asawa mo't ni Buyeng anak ko. Wen nga ron tapno anda ko mamangan anawa ken kuana. Buyeng, asino nga ijay ar-ar mom ijay daya.
At damot ibagbagad ang ar-armom ijay. Anya mo dahil nga bagbagayon, nanang. Awan mo tarar mo kajay. Kat isumot ti imbagada kanyak. Patpatsin niyo mo. Andaya, awan, nanang. Bakit? Apay agpaiso aya nga da bambantayan ni Buying ijay daya. Jakam mo tay di na magkukot awan ko na namag. Kuna damit na dayjay kanot ni subli-subyan na ijay. Jay sabsabungan na babae. Ay, jakam mo lakay. Nuan niya ti pudno. Tawan mo ti aminin na. Kaya kasta, na mga no istoryada lang nga raw, bakit? Nagawid ka din ni Buying, nanang? At damot itay, ngam idinalpas ang nagdigos. Pimanaw manen. Ay, kastaya. Ay, adda ngamin na ibaga nila kay kanyak, nanang. Idinagbiyahe da kano, adda dinagas ni Buying a babae. Kat nakilugan ka dakwada. Anya, ay pudno nga rod nga addan nubya na. Uwan nga rod. Ka nasaya at ano agpahiso, nanang. Sindong, addan samot ten nubya ni Buying. Paikit na sayat ba't atap no mga sawan? Kay kayat kaw no mga sawan jay anak ta. Wan nga rod basta nasaya at ti ugali na at ti asawaan na. Saan asa daw? Kantay na singpot ko ma. Ay, wan nga ron Uray saan ang napintas, basta nasingpot, anya bakit? Wan alakay. An-anum tinapintas, no sadot ken bastos mag. Uray agba aklatan, no kastan tumot laeng ti maasawa na, lakay. Birthday jay kaanakam no bigat boyang. Agpasken ka na da manang mo. Ipasyarbon to matay no biyam atap no maam-am mo mimait. Awisam no agpasken da manang mo. Adaya, awan mo't no biyak tatang. Asino aya tinangin dandanon kada kayo tinay ta adamag. Apay aya ngay libak mo pay laang. Ibagam ka din tagpay sa wanak kaw. Awan mo't dakes na. Pakaragsakan mikat di ano adan no biyam anak kaw. Basta awan no biyak tatang, awan. Iliblibak mo't ni ading mo nga addan nubya na Rita. Baybayan nyo ngamin, ananang. Diyo apuraan na mangyamam mo itinobya na. Tagdisnudon tumo lang dayjay. Kaya't mimatla ang ama-amuan ti agpaiso anak ko. Tanubilang pudno day di adamag. Pakaragsakan milaunay. Adda nga rod nobya nan, ngam iliblibak na. Saan pa siguro ang nakasagana Mga alaala siguro iti timing. Manang, mangisuputak man iti adobo kan dinakdakan na nabati iti sagana nyo. Aga mga lakalata dita na, Buying. Kandi mon isupot. Ikargam lata dita platon. Saan manang, isupot ka? Na, pangipan na maya. Ape masapul nga isupot mo ka nagasidag mo ti balayo. Kwa, balunag iti ayan ti barkada kigidaya manang. Aya, ako ala, mga lakalata ditan. Apay, napanan ni ading mo katrabiin, Rita. Mapangkano ijidaya. Ijayan ti barkada na, nanang. Kasla nagbalkot pa'y iti masida. Uwan nga ron. Nang isupot iti adobo kan dinakda ka na si Danda kano ijay. Si Daenda, wano pulutanan da manan. Inuman nga tan ti aramiden ng jay adem. Nay, ada ka mo, Buying barok. Hala, sumrag ka. Agyamarak na na. Aywan, ato itin supot ko ama sida. Nay, naggapuan da ito ngay. Iti balay na manang ko. Nagpasken da ngamin. Iso anak isuputak mo tan ay ti para kada kayo. Ay, ayan ka din ni Tinang nana. Ay, ada ijay silid da. Mabitlaan, taaya ba? Imbag ka nakaumay ka manan, Buying. Wan Tinang, intuludan kayo iti sidaan nyo akarne. Ay, agyaman nak Buying. Nakababain taykit din kan ka. Si kakit di mat. Anya ko matipagbainam ngay. Di ka agbabain kanyak, Tinang.
Nakadungdungo ka ngamin unay kada kami, Boying. Banag apakaragsakak la unay. Boyeng, agdamagak manan katsapay ko matadikan aglibak pay. Amo kon ti damagam manang. Nupudno nga danobyak. Ay, ibagak man langan kag paiso. Uwan, manang, adan nobyak. Adamo lagayam. Nga mapay nga iliblibak mo pala ang kadananang kantatang tikad dat nobyam, di mo pala ibagatag paiso. Saan pa nga ita manang? Basta di mo pala ibagbaga, ta sa anak pa'y anak kasagana. Urayak ti umno apanawin, apanangipudnok ti amin kadakwada. Apay, buyeng, kaslaburido kamat, barok. Kwa, nananora, adalang pampanunutek. Pampanunutem nga. Ti may papan kada kami iti anak yun na. Naamuan da kami nan iti balay nga adan nobyak. Kaya't da am mo ni tinang. Ay, katsi ka, ano nga ipasyar mo dati nang ije balayaw. Tanay, kasla magagaran dyan anak ko makamaam mo kadagiti dadakkel mo, barok. Wento na. Saan pa siguro nga ita? Boying, kaano ngay ayam amunak iti pamilyam? Saan pa nga ita tinang? Adan tulat ta panawin. Apay, adda ka di parikot, Boying. Awan? Basta isaganaan ta pa yan na imbag da ita. Saan ta ko mabigbiglaan ida? Nay, agbusbusinan ni bayaw ka. Mapan kami nagbiyahe. Panawan kay manan tinang. Sige, agan-anad ka, Boying. Tatang, adda namuak may papanitinobya ni Buyeng. Ha? Anya ka din na ita, Rita? Balo ka nun sa mo dyan, nobya na. Anya? Balaw? Amo ka din ninanangyaw, anak ka. Saan pa, tatang? Da kayo pala nang ibaga Tani, amangan no agungat no maamuan na. Punkan tayo pa napudno no saan. Adda kami nanang. Kadwak da tinang. Nobyak. Tinang, iso ni nanang ko. Agmano aknana. Sige, sumrag kayo. Agam, nay, adamot kadwayo nga ubeng. Kabsat mo ka di balasang ko. Wano kaanakam. Anak ko, nana. Anya! Apay nga'y asaan nga imbagbaga ni Buying abalo gayam tinubyan na. Nanang, relax. Agtanang kayo. Kababain. Amangan numanggag na kayo tinobya ni Buying. Nagado amabalin na nga armon. Dayjay pa'y, ay anyamot taon. Saan nga pampanunot ti kabsat mo, Rita? Nanang, ay ayatek ni tinang. Iso tinakarik na ak itipod no nga ayat. Di kag pampanunot, Buying. Nagado ababalasang dita amabalin mo nga armon. Dayjay pa'y mat abalo tinapilim. Lusyak, awan parikot iti dayta. Suportado akin kay tanyaman a desisyon mo, anak ka. Basta pakaragsakam lakit day. May sakamot asaan nga agpampanunot sindong. Bakit? Anyat mabalin mo nga no iso ti kayat ti anak ta. Madlaw mo ta nasingpot ni tinang. Wan tatang, nanang. Nasingpot ni tinang kanyak. Kan ay ayatan nak mo. Kat kasanulaangan ti biyag yun to, Buyeng. Di munto pa'y kabailan apakanan tabagim. Nangala ka pa'y laang mat itidwa apakanam. Sapay nakasadsadot ka. Agbalbaliw ako, nanang. Di kay matanagan. Tagagut ako na kanayaw. Ala, di mo ikan kano ni nanang, Buying. Gagangay laang tikas jajar na. Tanakla at la siguro. Di na ngamin pagarupan nakaskan ni tinang ti inaram mo. Awan mo't ngamin ti makita ka parikot iti day tamanang. Ti mutlat kaadat anak na. Kan ti kinabalo na ti ibagbaga ni nanang arason. Kat no siyak, maawat ko mo't ti anak ni tinang. Nakasagana ak atumakdira may kadwa nga amana. Wen, awan problema iti dayta ading ko. Iso pa ati dugam pa iti pasensyam kan inanang. Makamiris to mo lang dayjay. Bakit?
Apayan, nagadayaw ti turong lang iti matam. Akas na naunag ti pampanunutan. Jak payla maaklon tinubyan ni Buying lakay. Bayam ka din ti anak ta. No, anyaman ti plano na iti biyag na. Kena ko na naman ngagbalbaliwan. Madanagan aklaang lakay. Ta mga nudi na kabailan abyagan dagiti agin Apay, awan pa nagtalik mau kani Buying nga anak mau. Adamot kit di alakay. Ngam, Liklik ang mga mentag panuno titisan na nasaya at bakit. Anya ti amaw. Ang mga no agbalbaliwan nga agpaisaw. No kasta, plano yaw ti agkalay sa kantinang biyam boyang. Bun ko matatang. ay, kat kano nga ron ti plano yu apa nagkasar. Inton umay abulan ko man ananang. Uray simple la akasar. Tinapatag, makapagsimpa kami. Kano kasta ti plano yu akit makaamu kayo nga ron anak ko. Mayat kami kinitatang mo dita. Agyamanak, tao manugot kayo nga ikasar ko tinobyak na na. Kat isumot ti kayat mo. Awan mabalin mi Basta ti karima anak ko. Agsingsingpot kan. Una nang, promise. Nanang, da kayo pa lang ti makamoy ti anak mi kantinang Tamapan kami pa ijibangkang talapasan min ti agmulay tinatang. Ala, wala anak ko. Sana balay, tanasingpot ti anak ni Tinang. Kun nakaayayat. Naglabid gayam nga ubing. Uray saan amawa-awatan ti bagbagana sa ulat tasaw. Wan nga ron. May kawa nga ron ni abalayan niyo. Taawanan ijibalay da ti apu ko na. Nagbibong amin nga ubing. Agas ti bambanog ako nada. Tinang, pasensyakan no anyaman ti na ibagbagak iti kalabas balasang ko, wan. Idilaang dayjay, saan itan, tanapatig kayo umatan kada kami. Awan kanyak dayjay, nanang. Lipatin yun dayta. Kan gapukan ka, nagbalbaliwan to'y anak ko. Gimagatan saanan akas idi. Papanan na ngay, no di agbaliw, nanang. Sapay masikuga kun. Ha? Agpaiso? Ay na! Adan ading ti anak mo. Ay na, kaslan tumula ko maiti anak mo kabibo ti ipas ngay mo akabsat na. Ay na, di ka nga rodon ay agbambanog balasang ko Agawid ka adagaw, swan. Wen, nanang. Marisa Lumay, lumabasakpay. Kawan na, pare Antonio, nagapwam. Ay, nagkapuak man dita istor. Napanak gimatang iti mantika. Ay, apukom na kita maray. Ay, wen pare. Nagbakasyon na dito'y balay. Nalpas mga minti klase dan. Ay, nagsusulpeng da nga road. Mabanugak nga gan anawa kadakwada pare. Ay, mayat kidi Tandaan, anawa Marisa Lumay. Ang amda kami ngay kani kumaray. May na awam pa'y uray may sa nga apo kumimay. Apay nga tangay katalumot ng dagiti ng asawa nga anak yaw. Uy na, ngam awan mo't uray may sa naganak kadakwada. Apay nga tangay paray. Kasano aya, kaya may sa nga anak may lakay tinakiasawaan na. San samot ang makasagpaday jayain. Ay, oray atabak nang, pensyonado pa'y. Un makidi Di may dua nga anak may, hindi ka ubingan da, nag-abroad da. Isaw, asan da anak ka bukol iti anak. Ita, tanatayangan dan, sada nagdin na. Anjagay, awanin Naladawan, bumakit dan nga agpadpada. Ayun gaya man niya.
Ay, jay may sasaanin ang makaanak di asawa na. Iso nga, hay, awanan ti pag-asa. Anda pay, pare. Ah, Jay buridak nga anak yaw. Ningay Alfonso, pangasawaan yung tapno makapututan. ibagbaga nga ro na mga sawaan ng, ay na, di na kayat. Agbaak ka naw. Angam no makainom kanayon na mga ibaga makasasawa. Kanayon nga min dita istor ni Andrea no kwakay. Ah. Na barbartak. Asawa mo ti bagbagana. Kas dyan na day dyan nga na may. Nung napartag, makasasawa. Ngam no limpyaw, agbaak ka naw. Anya? Nasaya at tadakan ang tudyo na kayo. Nabartek man na nasimbang padyanak ta. Anya, apay nagagapuan na ka naw. Tsaka mo tila ibagbaga naman ay. Pangasawaan da kamataran na nang tatang asawa tikat ko. Asawa, tatang. Ay na, Alfonso ay. Magkas-asawa ka man ay tanabartek ka. Ay. Sa kamila kundi karit ang mga asawa, no, nakasyat ka. Asawa, tatang. Ikandang man nito asawa. Makasasawa ako. Diyak kaya't nagbak. Asawa tikat ko, tatang. Ta sino may, timayat na makiasawa kang kangay, no, artek ka may. No, limpyo ka. Di mo maibagante kasta lukaw. Basol yun, nagbakal. Na! Tatang. Kaya yung aglaklakayak. Ito nagtipantalon ka pa. Ay, Ika naman kititi, Arman. maturog ka kay din. Inton mausawan ka sa kaagbirok itermam. Kasano ang kaya nakangay no nabartek ka may ngagaram. Oh, nagangdod ka pa'y mait. Agat arak ka. Asawa, tatang. Na. Asawa, titi, jukanyak. Umakas, asawa ka rin. Mano amin dagiti apo ko Mari Salome. Ay na, nagadudan Sa bali pa'y dagiti adda ijay La Union. Mindanao kan Isabela. Jak mabilangan numanuda, taaduda maray. Ay mayat ata na paraburan ka iti ado nga po ko Mare. Wan kasanumat nga men. Nagado dagiti anak may iti daydilakay ko. Sa nga dosena ko naman. May isan sa laang antisan ang asawa nga anak yaw. Wan mare ni Andrea. Apay manutawan ni Andrea Maray. Bumakit mo tanabalasang dayjay mare. Nasurukan na 30 na. Ngam di pa'y lamaki asawa. Apay awan pa'y nobyo na Maray. Agdamot, idi, ngam nag-break damot. Jak man amaw. Naupay sa na maki-boyfriend. Tanang asawa mo ngamin iti sabali jay nobyo na ide. Ay kat agpadadan nga agbaak ijay anak mino kaskasan no Maray. No ginusto da kumadagiti anak tayaw. Mayat pag-asawaan tay kumaida. Ay, kababain nga ikamang dya anak may Maray. Tamang nginomay. Ay na, gagangayon iti barut aginom iti arak. Liwliwada siguro dayta. Agbalbaliw dan tuwa inton mga asawa da. Nang runa no dantun putot da. Nakaring ka magaya main. Nakno asino ti agkape dito kusina. Si ka magaya Alfonso. Tatang, sakit yung ulo. Iso, naladawa ka nakariing. Tagasanawa sa nagsakit na ita ulong. Kaya diretso matinom baw. Hala, agawam dag ka pa'y tagdigos ka. Ada pa pananta. Sa dinaw, tatang. Intag birok itermam. Ha? Kung makas asawa ka din tag sapul itermam. Adaw ti mabalin mo nga arman dita ka aruba. Anya? Ay, agtal na kayo tatang. Sa natilay pagbagayo. Nagkuna ang mga sawa. Awan iti panunot ko dayta. Apay, di mo malagit tagitim pagbagam idikalman. Saan mo natilay pagbagayo, tatang? Kababaing na kita nga'y bagbagayo. Ano nabartag ka, nakarit ka ang mga asawa. Ngem no limpyo ka.
Kas kami lang aron natuktukan abisukol wanuladdag. Ay, jak pagan ano ti mga sawa. Na, Kay ket ko tagbaak, tatang. adya. Anak ko, may mayat no mga asawa ka. Tapno dapat bukod mo a pamilya. Apay, di mo apalan dagiti kakabsat mo. Addan asawa da. Addan kabinadang da iti biyag. Kabawi lang tagbiag nga urawan asawak nanang. Pagan anong da asawa? Na, No, isukat na kantungan lang. Italan nyo man yung asawa ni insan ko. Sininaan nan kat simurutan iti sa bali a lalaki. ay kat pilyam nga mintay mapagtalkan a babae Kinugarang ganjang mga mindya asawa ni insan mo. Wen, anak. Depende iti asawaem dayta. Ay, basta. Jak kayat di mga asawa nanang, tatang. Iso apang nga asiwan. Kadiyo ipilit ang mga asawa. Awan sa talaga tinamnamata amaadaan iti apo ko bakit. Ni kumangarod Alfonso nga anak tati ayan tinamnama talakay. Ngam agbaak ka numat. Uwan nga rod Gamnom nabartag kayat namot ti mga asawa. Wen nga rod. Ay, Anya nga taaya ti pudno amarikrik na dya anak ta. Asawa mo ti ibagbagan ano nakainom. Nga uray nala isangit-sangit. uwan nga rod He, jak amaw di nga anak mau. Saan amaw awatan? Gumatak man iti arak, Andrea. Nay, Alfonso, may salang Di ka kayat alakwan iti adaw, tadagulit kan tumanon no mabartag ka. Ah? Uwan, Andrea. Di ba, agsingsing putak nga agsat. Jak agsasaw. Nga ta, Uwan, promise. Alam, may sala nga buti, Andrea. Agas, di bang no? Tano bang nuga ka naggapo dyan tano? Sige, nga may salang Uwan, Agawid kan no maibos mo ti may sabute. uwan, Andrea. Masaman pa ya, buti, Andrea. Pinagbigyan ka itayan, Alfonso. Namin anon ahimirit ka. Gusto kumamatan nakadukan. Oh, like it ni Andrian. Ay, amo, miss. Nagpintas ka man. I love you. Ha? Ay na, bartek mo la dayta. Agawid ka kay din tayong kamaturong. Paturugan lang. Malal daw Rabite pa naturong. Sige mo. I love you ko na. Ala, di lalaw-lawat man ako nakon. Agawid kan ko nanay. Mangrugi ka man ako nakon, Alfonso. Ay, ayatin ka nga, Ming. Kaya't ka nga asawaan, Andra. Agasawa ta. Makasawa ako. Ay, saan man natila ibagbagan? Orayag ti sumbat mo, Andrea. No saan ka na bartek sa kaagaram? Iturog mo pa itap no mausawan ka. Salamat na. Andrea, di nakpaikas. Ay, ayatin ka ko na. Aklo na nagmata na. Agsubli ka yung bigat. Tamamuam ti sumbat ko iti dayta. Itan, un ko na mo tayo ikasar ka. Ano kaya mo, ikasar ka yung tumbigatan. Ora may sa labawit ti maparte, mapalinan. At na yun ang tatay may sakal ding ganun upat naman. Umanayon, tas sagana ta. Anya? Yan, un ko na mo na. Kasya na kumamala. Andrea. Antonio, imawag ni Andrea. Nabartag ka naman ng dya anak ta. Ada ijo istor na. Kaya't na kano nga asawaan ni Andrea. Anya! Inka iyawid ta kababain. Sapay no mabartag dya anak ta, awan babain na. Agbalin adagulit. Unayan ay aday jay alalakay. Malah, tayo nakiyaway ni Alfonso. Ay, kanya na itanga itsura mo ni Alfonso. Nakalos pa kaditan. Ay, tumadar ka ta. Magni Andrea, hindi na ako makaklunan. Tatang, mga asawa ko na yan. Ay, pag-ayawin Andrea, taklunan na. Tasawa ko. Agawit na ko na. Sa kala natural na kung di aram no, nabartag ka na. Di ka lagbay. Tatang, Ay, tata.
Talaga ka di akasta ni Alfonso no mabartek. Aram nga aram kanyak no nakainom. Ay na, kasta na dayta. Iso pasensya ka na balasang ka. No nabartag, makasasawa. No limpyo, ang baak ka no. Anyan? Ay mayat ko mangaron ng mga asawan. Sa amoy lang makaasawa no nabartag. Balin swak ti utek na na ito yung anak ka. Ay, Alfonso, lumakay ka na buwero. Si kalangan ti awan asawa na kadya tayo nga agbabuwer kadya. Nga asawa ka na. Kanya pala't ar-aramidem nga ay. Sayang ti gwapo apulem. Saan pare? Naladaw? Anya nga naladaw nga ibag-bagam. Mabalin pa mat. No kayat mo, ibirokan ka. Ado ti mabalin ko nga erito. Saan pare? Kababayin mo, tsika. Nagtaar ka to ba eh. Mabain ka. Alaki din. Narigat ti awan asawa na kunamsa. Adutam, amo ka nagbak. Nagragsak na malata pare. Iso abay-bay amon ta asawa. Andrea, si ka man tindamagag balasang ka. Apay, awang ka dinamnaman ni Alfonso keng ka. Samit la agaram day dyan no nabartek. Ay, unata, mabain ngamin nga agarem, no limpyo. Tata, Kaya da ka ngamin nga agbalin a manugang. Ay, nagsingput ka ngamin. Iso, sapay kumaataklo ng dyan akaw. Uray na bartek. Tagpay sumit, ibagbaganakin ka. Ay, talaga nga agayat kang ka, balasang ka. ala. Ay, alaki din balasang ko. Aklo na mong tagkalay sa kay kidin. Kaya't kumuilang ni nanang mong agbalin nga balayang kahit. Ha? Padam anasing pwede inam kahit. Iso, sigurado akaalaan bintaw nga balayan. I love you, Andrea. Saka mo ilagaram no nabartek ka mo. I love you, kunak. No bilang taklunan ka. May karim nga tangang balbaliw kan. Adi kan agbartek, Alfonso. Wala. Di talaga. Basta aklunin ako. Ikasar ka, Andrea. Ikasar ka, Itan. Anya? Sige nga ron. Agkasartan, taklunan kan, Alfonso. Hagyan mo na. Inaklon mo langin. Ni, May kagaro ta. May gandi balay may. Darasam. Yang amu nga kada nanang gindatang ko. ala, uy, iba ka na ka, Alfonso. Uy, jong gulaan na dyan. Jok din na. Basta may nakita na. Jesus, maliit lang nga ron. Isarak to yung store ko. Dadang, asawa ko na, Andrea. Anya. Apay inaklon na kan. Ala, inangaw ko lang na Alfonso tata. Ngam pinaypaiso na matan. Ay, alaki din, Andrea. Ang kasar kayon. Kasano nga, Dadang? Kay mga yaban na timang kasar ka kami. Ay, sad nakaskari na ti bagbagam. Ano pa'y a proseso day tanak ka. Tulagan tayo pa'y ano ka-ano ti kasar. Basta di yung pagawitin ni Andrea. Agyanan dito balay ayat ano biya. Lakay, pagawida mo ni Andrea. Baybayam. Kasano ang makaasawa ti anak tano pagawidan. Ay agar-aramid kalaklakayan. Ay na, di ka kati madanagan. Sakti makamaw. Madlaw may takursunada ni Andrea ti anak ta. Danag mo na aya. Jak mo tinariingan na Alfonso iti silid na nana. Napanan na ka di? Nay, kuna ka ano nakaturog pala ang balasang ka. Awan mo tan iti silid na nana. Anya, napanan na nga rudan ngay. Sige, tapasapul ko kanila kay. Ada kami lagayan dito store Alfonso. Agawitan. Manjak, Dadang. Tanya di mo pagawidan, Mike. Kagururay ija balay ni Andrea. Pagsasaritaan tayo, ti kasaryaw. Kasar nga ipagbagayo mo, Dadang. Nagkuna ang mga asawa. Na, ay lukaw. Kainukunam nga asawa ni Andrea. Aho, daya mo imbagbaga.
Pagawidin yun, Andrea. Diyak mga asawa. Agbaakak, tata. Anya, ay, Marisileng! Arak man! May saabuti laeng! Mabit lang, pare. Ne. Asino ta ginom, tata? Sika! Magbungaran ka man. Diyak kaya ti uminom ita. Agina naakpay nga aginom, tatang. Na, Kasano day to yan ngay, tata. Di nakmatan pag ano ni Alfonso. Itata na usawa nun. ay, masurunak iti day dya tao. Apay, ada ayan napasamag itinagbaitan niyo balasang ko. Ay, kwa. Adda, nana. Anya? Ay, lakay! Kasano day tuyan ngay? Ay, ala, bayan niyo. Ay, wag man ni Alfonso. Mala, Alfonso, uminom ka. Ingkatangan ka iti arak. Manjak, tatang. Di. Kunak nagbalbaliw ako. Liklig akong tuminom itaarak. Tapasubo da itang arak. Anya? Kay kasano nga ron ni Andrea? Ape, ay may dildilo na siya, babae. Kadyak nga rin mga asawa. Agbaakak, tatang. Ay, agsat ka kiting. Uray, busang day taginatang ka. Manjak. Idya akong taginom. Tagbalbaliw akong. Na! Sika ngamin, Antonio. Kunak ngamin adi mo itulok nga agkaidada. Ngam pinanoy-noyam met ngamin dya anak mo. Kasano nga taya? Uray ko man awan na pasamak itinagbaitan da. Basol mo no agsikog ni Andrea. Sapay adadwa nga angkel na pulis. Makaammo ka. Ay, mariribo ka nak. Dito mga ginom di anaktan. Barte ka kuma. Tapno kayatin naman ni Andrea. Kat, numaunawan manan, di nantuman kayatan. Nya nga taya teramidin ta. Ay makaammo ka. Problemam daytan. Ay, pasensya ka na, Andrea. Diyan mapili ni Alfonso. Sabi, insardeng nanta ginumiti arak. Ay, problema. Rumbangkit di ngagyaman kayo at asaanan ngagbarbar, tata. Winang, nay, tinalikodan na mo't ng tinapasamak itinagbaitan niyaw. Ay, pasensya ka na. Ang di ka madanagan. Tanwag bunga bilang tipan na kailawan niyaw. Tumulong kami Awan ti laktan rumbang apagdanagan nyo, tata. Ngamin, sana po nung adan na pasama kiti nagbaitan mi. Kun naklaang dayjay, bareng kunak no maikasarnak ti anak yung awan madlat ta. Narigat mo't ano ipilit ko ti bagikan ko ana. Isabaybayan yun. Ano kasta? Ay, agyaman nakabalasang kao. Ay, kung naalanupod nung adan na pasamak itinagbaitan niyaw. Awan, tata. Iso di kay madanagan.